take the bag with the shit list. Smoke screen, Loctite na perme. Yo. Smoke screen, Loctite na perme. Yo. Yo, gikan sa lugar diin sa musika, wa kayo'y mangusog. Mga bata rang di kayod para berso madungog. Di ka ikyas, di mabiyaan sa hilig naman gigaid. Wani sa kays ubang pangan sa potensyal ranin ni salig. Unsa may tumong dira tanan di katubag. Pangandoy usag pako usa mangandoy mulupad. Ay sultiing laig paagi nga dili sila masabtan. Kung simple nilang suwat para ni mo kay gipalawman. Likas palabuan ay ug sa pagbansay magpalabi sila nga daghan nagikatay karon gani nagpahait. Sugdanay ganis ka alam pildi ang mutuos limit. Huwaton pa bang mahabol para lang magbaid. Bali diligid duwa nga ang hawod katong sayo nga ni daog. Kundi katong nakasinatig pilding karon gabarog. Makahilusukan pagyabong ang tanom ra sa paso. Paglaom di mahurot kung sa pagtuo mapuno. Loctite na perme. Kinsa ang lirikal. Smoke screen, Loctite na perme. Kinsa ang lirikal. Ha.